TRO7 Action Files. Mga panghitabong ng lambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. TRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7, makakasuloy pa na yung isuway at tanganong katinawan pinaagid ni Maong Tulumanon. TRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. TRO7 Action Files. Magkala maying hapon kinatong tanan, kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Kini gihapon yung ubos nga lagad Dennis Rigner Tabar. Moy makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 3 karong hapon na unya sama sa gihapon magkala nalipay po kay ako ang partner ako na yung nakit-an pag-usab unya nagkuyog na sad mi. I don't know og hangtod na ba ni or karon ra sa ning adlaw. Bitaw, ako ang partner niya. Salamat kayo ni Usahay. Ako ang partner niya muna aging simana si Boy Maksoy. No? Salamat kay Sanan. Pero karon ato ang partner, may gala nining ato ang programa. Wala ang kundili si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagari Rayos. Ma'am, may hapon. Sir, may hapon. Labi na sa atong suking tigtanaw. Ano yung programa ha? Ang PRO7 Action Files. Sa atong mga millennials, maayong hapon ka na itong tanan. But una na to sugdan, sir. Murang nag-uul ang imuhang kanhi partner, sir. Kinibalik naman ka. Okay. Grabe ang exposure niya atong ta, sir. Pero ayaw lang kang balaka, soy. Kay palingkuro naghihapon ka kung mabisi ang imong inahan. Di na sa panahon nga, ako sa sampling kurog kami mo magkanang siya mo ako na lagi mo upset para niya ba? Dili po sir, dili po na pwede sir kay daghang magwilga kay daghang nangutana sa atong Facebook sir nga ngano kuno wa na nilingkod si Sir Dennis Tabar og asa na kuno. Pero ay kabala ka soy kay kung imong inahan busy kayo ikaw ang mo partner ni Sir Dennis Tabar. Kanang istorya ha mo ra padugi na tinuod kay na gyud boy pinaka duol tinuod sir kay kibaw ko kini ang pagkalikura karon. Murag taghapram sa ni. Tugod kay grabe bitaw ka bisis Ma'am Rayos pero nalipay ta nga niya karon diri. Unya mga itag pasaylo gamay nga duha ta makasugod sa insakto nitong oras kay ay kablakam lapas gyapon ta gamay. Asa ta kasugod adto sa tamuhuman. Tungod kay do na tay gamay nga kakulian no nga kinilagi usahay na kaagita grambol ba. Hindi man mahimo nga mupiyong ta kay daan mo sa tong barangay ang rambol mga estudyante tag pagkawa sa mga estudyante karong hapon kay tinggawas naman silang eskwelahan sa mga pagkaunsaan sa nung bagay na mahinuos gawas. So, lisod, no? Yes, sir. Labi na, maupod na ang itutukan sa itong kapulisan, sir, nga ma-address ang maong problema. Uh-huh. Kay kung ato na silang magsigis silang padayon, ana, magkadaghan ang kontra, so magrayot na. So, usasan na sa itong problema nga. Correct. Kailangan ma-address dayon sa itong kapulisan. So, pag yun na, sir, tawag din sa itong kapulisan. Kato, gadali ko, nabahay na kung unahuna ko. Sa panguli na lang mo ko, kay madugay ko, kay bantong mo trabaho pa ko, napakoy program sa naurasa. Pero sir, at least sir, nailhan man to ni mo kay mga matong barangay, at least mapatawag na to ang mga ginigana na. Kita, nagalibuwag dahil eh. Landaskap. Bitaw eh. So, salamat kayo. May kong pasaylo, no? Nga wata makasugod sa saktong oras sa mood kayo. Doon na sa tayo obligasyon nga ito pong timan. Pero kalong ka po na, atong ipailan ninyo, duhanin sila kabuok, no? Nga to ang mga bisita. Atong unahon, puro na ba ni mga major day? No? Puro yes, parihag ranggo ni. Ang usa, maoy station commander sa Station 3. Diya sa Mandawi City Police Office. O niya, mao siya si Major Jade Sumagat. Sumugat. Sumugat. Sir, mayong hapon. Sir, mayong hapon sa tanan. Sa mga atong nagtanaw sa atong live mayong hapon sa tanan. Mm. Lain itong bisita, nilambang ng dagat, nagwawadyo ko Trinidad. Marag naagin ni sa Bohol. Yes, sir. Ako masayo, no? Si Major Christopher Fernandez. Siya mo hipi sa Trinidad Municipal Police Station na sakop sa Bohol Police Provincial Office. Sir, mayong hapon. Mayong hapon sir, sa ato ang mga nagtanaw, sa ato ang live diri sa CCTN, maayong hapon ka natong tanan. Mm.
una Ma'am Rayos ato siguro unahon ni si kini sa Mandawi no kanang Station 3 mangod. Yes, sir. O daghan kayo ang atoang mga viewers dili lang diri sa Dakbayan Subo, dili lang sa Mandawi kun dili atibuok kalibutan ni eh. Kay mutan sa Facebook live makita yes. man, di ba? Yes, ang organizer din mga ikay gud ang atong mga millennials. Oh, no? Ana. Tungod sa to ang Facebook live. Oh, nya daghara ra ba kayo moingon nga wala gyud mininyo gi kuan ra ba? Pangitaan niyo, nagpamagi, nagtag cellphone, kanay mga police station, ngamin, nagtanaw mo ninyo diri, ah, duda ko ninyo, inyo na nang ibutang, nag-message na mo, magpahibaw mo ni Ma'am Rayos, na nagtanaw mo kay, tingali. I-monitor man, sir. Ah, i-monitor, ah, mauna, may sa niyo mong gibuhat, ay kay, nakabantay ko nga, inyo na ba ning programa sa police station, sa police, o niya, ang atong mga police station, atong mga police, di mananaw. Yes, sir, then, o gani, para po mahibawaan sa katauhan na kung kinsa manggali, yes, at least, mapaabot din nila dito ang ilahang mga concerns sa mga respective area nila. Halimbawa, sa Mandawi, sa kasangkop sa Station 3, kay live man taron, pwede ninyo mapadangat ang inyohang mga pangutana kay naaron atong Chief of Police. Ako ning pangitag pamagi magtan-aw ko sa nanatay mga monitor ri aron atong basahon ni Stan. Yes sir, ugani na gunahan pa na sila kay tungod ay shout out. Oh, ato i-shout out by ana na ako ning tan-aw ning mga nga programa na kay aron kay live naman ta daghan kayo mo comment ba nana. Yes, oh, there is amo ay kanang hipiha may lana si istorya. Ni mga may lana. So at least makita na to ba no? So ang Station 3 asa man ni dapita Sir Sanchez, Sir Sumuga. Ang Station 3 sir located sa co-located lang siya, sir, sa barangay hall sa Basak. So, ang Station 3 Basak is covering 6 barangays sa Mandawi. The Barangay Paknaan, Tabok, Barangay Basak, Barangay Pagsabungan, Barangay Hagubyaw, o Barangay Labugon, sir. Dako, sir. Sa tanan nga station sa Mandawi, sir, ako ang pinakadakong area of responsibility. Responsibilities. Tinuod, yung kanilang basak daan, dako na na. Oh, nag-isgut pagkag mga hagubiaw, daghan kayo, ano? Dako-dako ang iyang area of responsibility. O ganit, sir, ang population niya, dako-dako po. So, pila may itong voting population, ana, nga bago na nahuman ang itong election. More or less, ma'am, last election, mga 80,000. Pero ang total population dyan sa atong unong kabarangay is 116,000. Kugil na 16,000. Yes sir. O niya sa tulo sa unong ka mga barangay unsa may pinaka dako ani? Sa buting population sir, Paknaan sir. Paknaan. Mga 26,000 ang buting population niya sir. Oo, okay. Kini sa Paknaan para man siya more on residential man no? Oo, sir, residential. Okay, kini Basak more on commercial area. Oo. Oh, yes sir. So kini siya sakop ni sa Station 3. Naamo sa Basak nga barangay hall. Yes sir. Aha. Uh-huh. Pareho lang misa isa ka area lang kami sir sa barangay pre. Dugay na kang nahipil ya? Naglingkod ko sir August 7 bago lang pod karong tuiga. Ug mo atong tagbasa kana nga tuwa kay maswito. Mingon taga asa man gini inyo ang police station? Unsa may mga dagko nga mga establishment ani nga ato dayong mailabang adya ding napita? Ang kwan sir, Basak National High School o Elementary School sir, along the road lang ni siya sir kung makakuan ni mga kaagi. Mga gisano wala? Naigaysano sa unahan sir, pero mga more or less 500 meters to 1 kilometer kay Sano Mandawi North. Kanang Hagubyaw, di ba mo muna dahil sapit sa may Eversley? Yes sir, mao na sir, barangay Hagubyaw sir. O lagi, o so mo na na ito ang kuan kay kanang Hagubyaw, mo na siya boundary, wag ko masayo boundary sa Konsolasyon. Konsolasyon. Oh, mo na siya boundary, niya kanang sikat na kayo, ilado kayo nga Eversley nga kauna, barang tambal kada hospital na siyang ordinary karon para mag-develop man indot na daghan kay mga anak sa biha nga mga tambal. Yes sir. Organic kani Eversley sir is nailhan ni siya tungod sa ospital sa mga sa unang panahon sa Sangla. Sangla no? Oh, mo na siya diha sir. So tungod kay na-cure na to siya so na-develop na pud siya ospital na gid siya. Hospital okay, daghan mong mga konsultuhan sa atong mga anak sa Eversley magpada atong atong magpada. So mo ni ang ato ang kini mo ni ang Station 3. Arita sa Trinidad, no? Asa man ning sakop ni Trinidad, sir? Kaning Trinidad Police Station ang Trinidad Police Station na sa kagulingon yung building type BC na siya. Layo-layo lang gyud no. So ang tanaw nato sa mapa kung ikumpara nato sa ubang police station, layo-layo siya kay naa siya sa 98 kilometers from Tagbilaran City. So more or less 3 hours ang ato ang biyahe pa doon diha sa ato ang lungsod. Oh. Ya, yeah, usa man may ni kasada, di ba? Circumferential highway na noon siya ba na si problema. Pero mabot 3 hours ang biyahe. 3 hours, 3 hours. Dili yo sa dili. Usa man sa sakop third district. Second district ning lungsod sa Trinidad niya classified as third class municipality. Unsa may mga duol ani niya nga mga lungsod sa mga ilado sa nga lungsod?
Ang iyang S niya is ang Municipality of Ubay, first class municipality. Ah, Ubay. Niya, okay. Ang sa West niya, ang Municipality of Talibon. Mm. Katong nag-guest last kuwan. Mm-hmm. So, sa kami ito nga, so most probably, ang mga spillover nila sa between these first class municipalities at tupod sa Moa Padong. Muna inyo ang municipio dito? Municipal police station. Ito ang municipio. Dito sa no? So, muna ang inyo ang mogini ang iyang naong karon. Yes, yes sir. Mogin na siya. Mm-hmm. So, unsa may ngano gingan lang sini pila may buting population ani? Ang atong buting population based sa last election is naa sa mga 25,000 more or less, pero ang iyang population gyud is naa sa mga 35,000. 35,000 oh, gamay lang yun. Aha. So, unsa man siya kana ganing naa ni say mabaho sa commercial ni siya, unsa man siya kana mga tourist destination ya sami? Ang sa Municipality of Trinidad mostly is agroing agricultural area. Mm-hmm. Pero ang nanon gyud sa Trinidad as Municipality of Trinidad is ang iyang school, ang Trinidad Municipal College. Isiya mo'y pinaka daghan o estudyante ng LGU-governed nga Municipal College. Sa anong school na taga dito na po sa Trinidad o mga Silingang Lungsod nga? Silingang Lungsod o Silingang Probinsya sa Samar, Leyte, sa Negros o Nara. Natay daghan. Lahat diha, mga school na. 90% sa itong estudyante sa Trinidad Municipal College is scholar from o scholar sa itong gobyerno. Hmm, so, mura siya, sir, o CTU? Ah, yes, ma'am. Yes, normal. Oh, yes, ma'am. Normal, so pero LGU ang nagpadagan sa college. Yung sa may, yung mga kurso po, mga agricultural. Oh, na siya, na criminology, office administration, BEd, BSed, okay. No? Gani, nagka-produce na tao top 8 sa criminology licensure exam last 2022 nga exam. Very good. So, unsa man po, dapat yung suruyan na dito? Dapat yung mga tourist path dito? Nagyapon tayo matawag na ito o mga tourist spot but commonly kuha na siya for local lang kasagaran. Okay. Considering po, dili siya nasa natin itawag o na Batongay Cave, usa sa ito ang mga ginapakita na po tayo Kawasan Falls but dili yun siya ingon nga in the process of developing pa siya sa pagkakaroon kaya gihatagan po siya o pagtagad karon sa ito ang tourism department sa LGU. Kumusta man ang Station 3, sir? Sa imuhang area? Sa Station 3, sir, sa Basak, sa Mandawi, sir. Although, dako ang area na to, sir, of responsibility. Pero in terms of crime, sir, medyo minus-minus sa atoa kay out of the 3 cities in the Cebu Island, sir, Mandawi City ang isa sa pinakababa nga crime incidents or crime rate sa Tibuok Region 7, sir. Oo ba? Oo, sir. So, kwan po, sir, it reflects so down to the police stations there nga gamay ra po datong recorded crime incidents. As of now, sir, from January 2023 to current date, naalang tayo 17 recorded, sir. Mm-hmm. Bisan dako ang atong EOR, pero peaceful ra po siya, sir. Mm-hmm. So, mo na, sir, no, i-compare niyo mo sa 3 highly urbanized cities. Sa may highly urbanized, Lapu-Lapu City, Cebu City, o Mandawi City. So, mas taas sila regarding sa ito ang crime solution o crime clearance efficiency. So, but pasabot, sir, almost sa ilahang krimen is nasulbad yun. So, nindot na siya nga tanawon. Yes, sir. Isa pa o taas ang, for di po may taas ang krimen, no? Kinalang ubos imong krimen, niya kinanglan taas mo ang pag crime kuan efficiency or solution. Yes sir, pero sa kuan sir at least kanang wa bitaw kay mabilin na kanang krimen ang kuan nimo sa krimen nga napakay under investigation, napakay follow up investigation may nana sir. So ilaha mas taas ang ilaha. Very good no. Sa ang ator bang amiga diha moy City Director, no? Yes, sir. Si Police Colonel Marvel Hitigan. Pamitigan ako ang amiga. Yes, sir. Naabot sa Mandawi naman. Oh, siya na dito ang koan. Ilahang Mother Earth. Bitaw. So, ako bihan sa na. Yes, sir. Asa na yung question. O niya, metikuloso po pag-abot sa trabaho. Correct. Ang iyahang mga chief of police, mga trabahante po. Ang iyahapong duha ka deputy, sir, mga metikuloso po manarbaho. Isa man sila si Police Lieutenant Colonel Oriol. Oriol. Ang CDA niya, ang CDO niya, si Police Lieutenant Colonel Villarin. Sige. So, mayo niya. Mga sir, kumusta man ang Trinidad? Ang lungsod sa Trinidad, sa pagkakaroon, malinaon, maghihapon,
bisan to dunay mga panghitabo apan so far so good niya. Ito ang i-refer sa previous year sa pagkakaroon wala gyud tay nakita nga backlog no sa to ang mga crime incident nga nahitabo last year ug sa karon nga tuiga. Wala tay backlog no buti pasabot wala tay mga under investigation nga kaso. Mm. Og dili siya solved at least cleared ang ato ang kaso nga gay naabot sa to ang opisina. Ano ginan lang sa Trinidad inyong lungsod sir? Accordingly ang Trinidad una gikuha siya sa actually ang Trinidad is form part of the municipality of Talibon sa una. So nahitabo nga under executive order number 80 of signed by late president Manuel Rojas na separate siya nga nahimo siyang Trinidad. So accordingly ang Trinidad gikan sa pangan sa bitter half ni President Manuel Rojas, Trinidad Rojas. Okay. And the other thing is the katong ang patron saint sa municipality of Talibon is the Blessed Trinity or Trinidad. So mo nang dito pa gikuha ang Trinidad. So duha ka form ang giyang ikuha. Nakadto na kanino? Adto na sir. Sir, actually sir, ang PRO 7 nagandak dito og halad sa katawhan mo tong natural medical mission ug gani kanang area ha sa una sir is red area siya. So panahon ni Sir Sina sir mo tong gitagaan niya og importansya ang mga katawhan nga mahatag ang mga services ug gani dito ni turn over tong titulo sa yuta para magkayuta tong mga tao nato dito. So karon kumusta man mo na wa dinal mar considered nga red area ni sa dire unsa man pangutan na to ang chief of police sa pagkakaron sir wala naman na neutralize naman nato ang mga kuan sa gani bago lang dunan say nag pledge of allegiance ang ato ang mga kagisunan nito dito sa ato ang halangdong gobernador na gobernador Erico Arismentado. So, natay mga 48 ka mga mag-uuma dito nga ni pledge of allegiance nga from this area no na pud nato karon. So sa mga sitwasyon na ninga to ma'am, sa may tirin din nga lang tungod ni kanay bukid yun? Sa una sir, yes, consider as na siya masa. So ang masa is para mahatag yun nato sa katawhan or ma-assure po nato sa katawhan sir nga naagyod ang government sa ilahang aside. So mao to nga ipahingusgan po ni Sir Sinas nga ang concentration is not only in Negros Oriental but also sa Bohol. Although na-clear na at the time ang Bohol but continue lang nato nga mauni ang gobyerno nato karon. So mao to sir na basic services sir na atay operation tuli ang kanang mga medical nato nga mag-check up sa mata sa panglawas. So kanang less kayo nga maadtuan nga area mo nang gisulod jud sa atong kapulisan abag po sa other government agencies. Unsa sa pila ka barangay ning imo sir? Ang atong Trinidad dunay 20 ka barangay no. Nya pura man sa man mga bukid, coastal. Ang bukid rugi dani kaning ko naman mga duha ra man ka barangay no. Ang the rest is rolling and hilly naman din na kayo mga tagas. Katulang barangay nga kauswagan mo na si pinakataas nga barangay. Nya maagi arang sakyanan. Maagi ra hinon mar, pasabol ra siya. So very good no. At least malipay ta nang Minaw nga kining area ha kaniadto unya mo ni usa sa inyong mga gipokusan kaniadto yes, ini. Sir Sinas, no? Kaya katong si Sir Sinas, grabe mo sa ito ka kugihan. Eh, sanasa mo lang ito maabot? Yes, sir. O gilit lang sa si Sir Sinas, sir. Continue rin gihapon until nga sa karon gihapon nga kung ano. Naagihapon tayo part sa monitoring nato. Nga gihatag lang sa ato ang mga local nato. So, sama sa chief of police. Kung unsa ang mga problema sa mga area, ipaabot po na nila padulong sa taas. Very good. Kining sa imuhang unong kabarangay sir o sa manggitan aw nimo ani nga moraga dako or problema gamay itandi sa uban nga barangay. So far sir sa ako lang sir ang hagubyaw og hagubyaw og barangay Labugon og Paknaan sir kay may mga reported manggudaya sir nga mga kaning mga gangs sir na kwento ko tay kay ina nga istorya nimo sir katong mga batan-on ba nga gina-recruit sa mga Bloods og Crips. Mao nang kuha nato pero padayon gapunta sa monitoring sa mga schools ana sir kay may mga reported man pagtambong nato sa mga barangay meetings nagreport pud ang kapitan nato nga nga na ang ilang isa sa mga problema so kuha po nato nang intervention sa ato ang kapulisan og pati appeal nato ang community sir kay dili man makayatanan sa police nga nato nga ato alang nagsuluhon ng problema sir ang ginikanan pud ang mga teachers og ang tibuok barangay sir dapat tabang pud sila sir para ma kuan nato ni ma-prevent nato ning mga ang atong mga batan-on sir mo influence siyahan og mga dimao.
So, tulog ka barangay, no? Sige, sa itong pagbalik, atong isgutan ang mga krimen nga itabo sa ilang dapit, no? Sa ilang record, sa ilang ganang itaw, focus crimes, yes, no? O flagship program. Flagship program nila. So, ato nang isgutan. Innovations. Innovations, no? Ato nang isgutan sa itong pagbalik. Please stand by. PRO7 Action Files. PRO7 Action Files. Okay, balik din sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files sama sa gihapon mga igala atong ikauban ng ato ang partner ni ning ato ang tulumanon sikat na kay siya sa PRO7 siya ni mo ang Aurora sir shortcut lang. Okay. Mula si paghot. Okay. Mas nailhan ni siya dito aktwal, mas nailhan ni siya sa PRO7 ma'am. Aw. Bitaw si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagare Rayos, manito ang partners. Tapos ato mga bisita karon sila si Major Sumugat sa Station 3, no? Siya may hipi sa Station 3, diya sa Mandawi City Police Office. Yan na po din si Major Fernandez, siya may hipi sa Trinidad Municipal Police Station. So, atong balik-balik ka, no? Focus crimes, ma'am, no? Yes, sir. So, unsay prevalent crimes, unsang orasa, based sa crime mapping, crime days, unsay pinakataas nilang adlaw, no? Unsang oras ang pinaka-peak na mahitabo ng klase ng krimen. For sure, lahi-lahi yun yung sitwasyon. Kay, yes, sir. Kay, kining kang ma, kang sir, sa highly urbanized city, highly urbanized nasa Sulod. So, ang usa is nasa probinsya. So, lahi-lahi yun siya, sir. Lahi-lahi ni, ang uban ni, sa'yo kay mato, ang uban, di matog, ang diri, matog sa'yo. So, sige, atong naon si Sir Fernandez. Okay, sa amo sa lungsod sa Trinidad, concentrated lang among areas, no? So, ang ato ang municipal hall, merkado, atong simbahan, ang atong police station, murag within 1 kilometer radius lang. So, tanaw na to, dali na siya masecure. So, na yung mga peak hours siguro, taga-daga ng misyante. Munang di kayo siya dako or wide ang coverage sa ato ang kuan. Pero kabahin po sa kuan, krimen, very minimal regard ang ato ang krimen nga doon na yung mga petty crimes, mga theft incident na hitabo. Pero isa lang, within this month, isa lang gani ato na record nga incident. But unluckily, ang ato ang traffic related incident is 19, no? Ang ano, so, taas man siya. Taas siya o ganang traffic related incident considering na mostly ang gigamit karon nga mode of transportation is motorcycle, no? Daghan niya. Usa pod taas pod may og kalsada kay nami area padong sa Trinidad, padong sa Ubay, padong sa San Miguel o padong sa Binondo. So upat ang amo ang national highway nga sanga, no? So taas siya crossing mo na nga dagan-daghan may og traffic related incident niya. But according to the record, 70% ani nga involved is not from the municipality of Trinidad. So makita nato nga moagi lang, no? Moagi lang sa ato ang lungsod nga usahay kaning arena sa mga between 6 to 8 p.m. no. Kaya mura gabi, gikan sa trabaho, mauli sa ilang balay. So, makainom usahay, muna nga mahitabo, makabagat o disgrasya dyan sa atong kadalanan, sa atong lungsod. So, but, makita na to, nga, ang ato ang lungsod covered with 130 CCTVs within the stretch of the National Highway. So, most probably, makita na to, yun, ma-review na yun kung unsay panghitabo, unsay na yung mga incident na tulis o na yung mga traffic accident metabo initial basically did din under mahiya ma-review ginato ang kuan pangitabo. Mo gina kuno observe ra sa atong mga bisita sa lungsod eh. Kay mubo kay ilang mga krimen niya kana mga labni, mga kawa, mga kuan kayo, no kana mga stabbing, gamay ra kay sana na. Pero ay kuan sir, physical injury ang taas kay kana manguli gikan sa during weekend. But sa iya yes nakita na to ang traffic vehicular accident. Pero ang nakalindot sir, dato sila. Nabantay ka, sir? Naman CCTV. Oh, siya rin naka-showcase pa so far nga pertin daghana nila CCTV camera. Tinood. So, di ba? Sa pila na to kabisita ron, sir, nato ng labay, sir, siya rin naka-showcase o pertin daghana CCTV. Function, brother. Yes, sir. Boundaries to boundaries na, sir. Ang so, asa man na siya? Gikan sa LGU? LGU na siya, ma'am. Oh. So, kung may nag-monitor, ala? Form part, sir, kayo na ay nag-monitor ng LGU na po ay PNP. Mm-hmm.
nindot sir no nga dako sad kay ning tabang nato sa PNP tungod kay CCTV pa lang daan is masulba dayon ang krimen. So kini ningon ni ma'am nga mga physical injuries kay kana kunong ini kasabado or kabirni sa hapon manguli na sabado sa hapon manguli yung ginom-inom dayon. Naasa man ni mo ato? Naasa i concern di maihap lang siguro pero di gud ingon nga prevalence ya no? Gamay lang nga gamay lang ang porsyento. Gamay lang. Buutan ang mga bulanon. Asam din na imong mga sagad mga narabaho na imong mga kuan na si Umara. We din ra kuan sir kasagaran gud Umara magud ang trabaho dito sa atoang pagita sa atoang mga tao. Although na iuban gihapon nga nagtrabaho sa uban nga mga lungsod pero most probably na ara within the municipality ra. Sumsum din ra sa mga tuog sa mga tao to kung mamingaw nga to. Kung mamingaw siya sir mga 10 o'clock di pa na siya kayo mingaw kay dili pa. Okay. Although natay curfew nga 10 o'clock pero ang atoang eskwelahan until 8 o'clock magod so napay man ni hapon ina after the school. So napay economic activity within within that hour nga kwan. Pero mga 10 past wala na nag-implement pa ta sa ato ang curfew sa ato ang lungsod. So, ya asa man sila muli diha report anang mga lungsod. Yes sir, do naman tay kwan sa ko nag-ingon natay 1000 kabuk estudyante sa ato ang Trinidad Municipal College mo na nga buhi kayo ang negosyo sa boarding house sa ato ang lungsod. So nag mo nag-ingon lagi nga kung mo gasto lang ng 1000 og tag 100 a day, tako na siya nga investment sa ato ang lungsod no. So very lucky ato ang lungsod nga na postro or na improve ang quality of education sa ato ang Trinidad Municipal College. So kay daghan man siya mga estudyante sir sa imong giingon na 8000 no. How about katong mga akyat bahay? Kay aba nasay kawat dayon. Kawat sir kay laba di ba diri sa school sir is boarding house ba yoy target sa mga bugoy-bugoy na to. So para sa pagkakaroon man wala pa tayo na recorded nga incident nga lungkab sa mga boarding house. Good to note nga nanay gipasar nga ordinansa ang ato ang lungsod, ang ato ang sangguniang bayan sa lungsod sa Trinidad nga nag-require sa mga establishment, labi na catering boarding houses, nga mag-establish na CCTV camera for the upcoming year nga renewal of their license. So gi-require na yun sila para doon na nag-i-kwan, doon nag-i-monitoring sa ilang mga boarding houses. Imbitaw, no? Tinood na. Kaya kining mga lugar, imong ikuna, 1,000, nay taga diharasan pero naa mo gyud mga dayo gyud yes. No, daghan ang dayo sir sa iyang gingon ganina nga nay taga Negros nay taga Samar taga Leyte so ubod pa sabot daghan outside sa municipality or province of Bohol. Ano Samar man sa sir ano duol ra dito sa Samar duol ra sir kay biya ubay diretso naman ka Leyte ana so Samar adjacent labang lang kada niya pila ka duol ra na inyuhan na lang at sa Trinidad. Ang ubay sir is 15 kilometers lang doon lang. So mas pabor siya. Samar nito. Oo, yes sir. So sabot nindot ang quality of education tungod kay nang tabok mo yun sila og Bohol. Oo, yun isa kayo mahal. Kasagaran na itong estudyante, 90% or more, kuhan siya ka ng scholar sa ito ang gobyerno. Libre sila. Yes, imuha sir, kumusta man? Sa akong EOR sir, sa Police Station 3, most prevalent crime po sir is katong mga qualified tip o katong kwan kawat sa wire sa kable o kable sir o shoplifting ay na pero minimal po siya sir kung compare mo sa population pero aksyonan man po namo ni we have recorded 11 incidents sir for the from January to present pero ano sa mga 11 ang unsa tip sir. Kawat sir. Pero pinakadaganan ni sir kaning qualified tip kay Muslim ang good sir ang akong area is commercialized or industrialized. So daghan trabante nga dili taga diha or i-hire lang sa mga kumpanya. So wala man ta ka kwan sa mga utokan na sir kung kwan nila sir nga magtrabaho diha na dailain tuyo. So at least ang ato sir is madakpan sila og mapriso sila. Pero kaning mga atong mga kwan sir mga qualified tip sir o kaning mga kawat sa wire sir ma-solve man po nato ni sir kay paspas man po mag-report atong mga company sir o mga establishments. Yan na mo yung nadakpan giday? Yes sir, yes sir. Unsa mo sila? Mapakaroonin nun yung mga lineman, ana? Yes sir, sa wire sir, magpahingon sir nga kuan, mga mag-ayo daw ko ng linya sa kable sa mga internet or mga cable. Pero nakuha naman na po na muna sir kay na naman may kasabutan sa mga
telecompany sir nga pag past 6 tapos may ga ayo-ayo pa sa wire sir amo na nang sitahon sir. Oo, oh, saktosad kay posible man ari man na mahitabo diri sa gabi. Yes sir. No nya magtuo kang nag ayo-ayo nga ngit gabi naman. Yes. Ngayon pila may nadakpan na ninyo ana? Abi sa records na mo sir mga 3 or 4 sir. Ano dakpan? Yes sir. Pero so far sir wala naman sila nag-usab. Pero sa may ilang gipaila nila pimiro nga nag-ayo sila hanggang na ganing nasligi ayo. Yes sir, mga kuan po mga nagkunwari lang sir nga ayo kunog mga wire sa internet or telepono sir. Mm. Yan nagan sir nakuha nga pundo dito sa may ilang gisakyan multicab. Multicab sir, multicab. Ang Muslim ako manggin na sir, butangan na agdanan sa taas. Wagi ya buot, ginutuhan na dyan. Pagi ko. Mamonitor muna ninyo, no? Kailangan mong mga multi-kagod. Yes, sir. May mga pangalan man na, sir. Pero maulagi, pag ang bahan sa imanggod, sir, mag-subcontract ang mga kwan, mga telecommunications companies na to. Pero, okay po, sir. Pag may bawaan naman pa six, sir, ngayon yun may papilis nila, sir. Kana sa drugas, kumusta man? Mandawi, sa tulo ka, sa unong ka mga barangay, tanaw na ko na, marawagi siguro'y nandana ba yung drug cleared na napita niya? Sa unom na mo sir, nanay ti tulo nga drug cleared sir. Tulo? Basak, paknaan, og tabok sir. Saan basak? Na drug cleared? Yes sir, mm-hmm. Drug cleared sir. Pero kwan gyapon sir, bisan ni nga na ang sato sa atong kwan, atong tulo ka barangay, lagan gyapon tag mandakpan nga monitoring gyapon, lagan gyapon tag monitor nga kwan, nga mga drug personalities. Kay tungod manggod sa area sa Mandawi sir nga industrialized unya dili po taga diya mostly ang kwan ang mga residents na ay mga kwan nato puyo mga tagpuyo diya mostly mga trabahante lang so di jud nato makwan nga ang mga kwan diya is tagdalag mga laing mga illegal contraband sa atong area sir so last October 23 sir nakadakop mig 1 kilo sir. Oh, 1 kilo? Yes sir. Kinsa man to siya? Pero ang pasabot ako, usap to, high value individual to siya? Or? Yes sir, high value individual to siya sir. Kay dito, taga diyan mo to? Taga Tipulo sir, Mandawi. Under yung Tipulo? Oh, dili po sir, naabot na siya dito sir. Naabot siya dito? Oo sir. Dito nag-transact. Nag-transact sir. So sir no, nindot sa siya, maski drug cleared na ang usa ka lugar, wala yapon pabayari sa pulis, o gani, nakadakop islag 1 kilo. So but pasabot sir, nindot ang approach sa ato ang kapulisan at the same time, nindot po ang pagtabang sa community. Kaya kung ang community sir, di po mo tabang at ito sa kapulisan, di gil siya madrug clear. Di po siya mismo madakpan itong mga nagduwa o naghatag o illegal contraband sa mga area. So, sir, how about sa ito ang illegal gambling? Kumusta man? Sa illegal gambling, ma'am, padayon nga po. Actually, last from January to this day, ma'am, natay 153 operations conducted and we have arrested 238 individuals. So, mostly ani hantak, suertres, o tongits, ma'am, o madyong. So, daghan, no? 200, pilang to kabok na arrested na to? 238. So, within that 238, sa karon kumusta ang monitoring na to sa illegal gambling? Padayon nga punta, ma'am, atong gikuan ang atong mga barangays nga mga kuan man, kugihan man atong mga barangay tanods o mga opisyalis sa barangay, ma'am, mag-report pang judayon sila, ma'am, kung may mga illegal activities sa area, labi na sa gambling, o kung may mga tari-tari diya or mga kuan, mga tag-sugal nga kuan. So, how about atong campaign on loose firearms o ato ang wanted persons? Sa campaign on loose firearms na to, ma'am, natay 17 operation na conducted and we have arrested 17 persons po. Naputay 10 nga unrenewed firearms, ma'am, based atong kuan programs nga uplan katok, katong mga wala licensed firearms holder nga wala naka-renew. Ato na sila katokon unya ipasurrender ang firearms for safekeeping. Tapos napod nga 7 nga nag-surrender siya to, nga wala gyud permit unya surrender na pod nila siya kay alison man pod nga makuan sila madakop sila yan kay illegal man gina siya. So katong magkatong ni surrender nga wa gyud lisensya, wala tay question. Wala sir, kay ilabi na sir, o naibay nang sa unang panahon sir, panghatag raman ang firearms nga wapay papel. So kato sila, karon at least napahibaw sila nga illegal na yun na mo nang uban surrender. Bitaw, no? O nga walay intention yun sir ba?
ang ilaha sa protection ng sa unang panahon nga karon kay gipan through information dissemination sa ato mga kapulisan nga maghupot ka og armas nga walay papel, that is illegal. So pwede ka may bawaan gali ka, pwede ka ma file lang sa SW, so ma search warrant ka, kaso na so sa wanted. Wanted person sa wanted persons, ma'am, padayon gyud punta monitoring from this year, ma'am, na tayo acknowledgement nga 54. Okay. So sa na po dito sir is most wanted na to, o 44 is mga ordinary wanted person, sir. Sa imo nang area? Yes sir, sa akong area. So daghan sa imong nadakpan, unsa may mga daghang kaso, mga kaso sagad ani nila? Mostly sir katong mga drugs? Wara, mga drugs sir, mga warrant of arrest, mga private complainant sir, mga robbery theft, mga hingana sir. Mga private complainant ang nag-file sir sa kaso. Arita ni Major Fernandez, kumusta man? Katong ingon ni unang ipangutana ni Mamarayos, arita sa drugs? Ang lungsod sa Trinidad, sir, na-drug cleared ta since 2022. Ang whole? Yes, ang municipality. Ah, okay. Drug cleared ta ng barangay na to, but for this year lang, January to present, is ito na tayo 9 operations conducted, arrested 10. So, di good gihapon ingon assurance nga drug cleared na wala lang yung drugs nga magkasuno. So, same ra gihapon, conduct gihapon tayo operations against illegal drugs sa ito ang lungsod. Unsa man ni sila, mga kwala ni, mga dili ni, mga high value individual? Dili. Kasagara na ito ni sir, mga kwala ni sila, mga street level individual ra ni sila, no? Mga ginagmay lang nga, mga player kay sa ako nang gingon na natungan magud mi sa mga dagkong lungsod mo na nga usahay ang mga ubang player sa dagko para pud mo naog sa muang area. So posible ni sila nga ginagmay mga mamalita na ni sila niya na amog mo gamit yung si muang lungsod may kay inyo sang na monitor po ninyo. Mga kuan ni sila kasagaran na nila mga parok ng sa kalsada lang kuan mga parok ra ni sila nga mga mita lang yun. Mga daganay ra ba? Oh, daganay ra ni sila og item. Mga ginagmay lang. Ginagmay ra og ginagmay ra. Unya sa katong ingon ni ma'am nga labot sa gambling. Ang atong illegal gambling operation na nagpadayon man gihapon, we have one operation sa against illegal gambling last April. Since nga monitored man nato ang mga operation, ang ato ang area is di pod kayo dako niya ang population gamay ra, so ang mga tao busy kanon na, no, sa mga activities nila. So list lang yun ang illegal gambling operations nga nakandak nato tungod kay wala man sa illegal gambling. Walay tigbakay sa ato ang lungsod, bisan tuod og wala tay kuan ang lungsod sa Trinidad, wala siya'y Bulangan, no, wala tay Bulangan dito, pero ang ato ang mga silingang lungsod do naman, so most probably ato sila dito, no, wala wala gi-discourage yun na mo dito ang tigbakay bisan gani usahay nga kuan ato yung paggangon dayon para di good ba masundog sa uban bisag pista, wa gi allowed bisag pista, wala tay gi-allowed yun sa bisag pista sa ato ang lungsod. Lost by arms. Lost per arms, we have conducted 12 operations sa ato ang lungsod na tay mga na-recover gihapon nga mga lost per arms. One of which is katong sa natay juridical firearms nga na-recover karon katong sa LGU owned nga motoy gipalit sa una sa LGU para ma-issue sa mga pulis sa kaniyang panahon ba. Wala pa niya, wala na na-renew. Mo nang gi-reconcile karon, gikuha sa pulis. Unya, on the process tapos sir, no, ato ang nakikistorya sa taas ato ang amahan sa lungsod na i-process ang renewal sa juridical na iltop para ma-renew na ang firearms kay gamit mangud kini kayo sa ato ang isbilahan labi na nag-offer ta og criminology, so kinahanglan magamit sa mga estudyante during firing sa ato ang kuan. Unsa ning mga armas? Mga kuan ni sir, mga 45 og 9mm. Ah, ayo din sa LGU during mga 1990s or 2000s, kakatong issue sa mga police nga sa una nga mga 38 pa ang issue mo nang ang LGU nag-purchase og mga firearms. Yawa na marinyo alis. Wala na marinyo, wala. Wala ni Ronnie yung position. Yes sir, na sa mo. Nya katong kuan, katong mga most wanted. Sa most wanted, doon na tayo most wanted operation against most wanted person na tayo lima, unya na tayo pito pod sa ordinary wanted person. Kasagaran ano yung mga krimen, no, istapa, mga rape, uban, na di lang kayo, daghan kayo mga kuan, mga physical injuries. Ginagmay lang ang mga kaso yun, ang ito ang na-address dito sa ito ang lungsod sa Trinidad.
Kumusta man ang support sa LGU? Kisa inyo ang mayor dito? Atong mayor dito si Attorney Roberto Cajes. Ito ang halangdong mayor sa Luzon sa Trinidad. Ang kabahin po sa support, kung unsay among ipangayo, naagin na dayon. No? So, gani, niabot na sa almost 2 million ang support nga gihatag sa LGU sa gikan sa LGU nga to sa toang kapulisan. No? Gikan sa bill sa kurente, tubig, gasolina, tanan, basta unsay gikinanglanon sa ato ang kapulisan diri sa ubos, pangitaan yung nagpaagi sa atong LGU nga mapoprovide. So tubig o kurente? Tubig, kurente, gasolina, supplies, tanan. Ayo, maguba, ayo. Guba, ayo sa atong mga sakyan, anagya po sir. Maintenance. Unsa man ninyo mga sakyan, pala magkubog yung sakyanan karon? Ang ato ang sakyanan karon nga nagdagan katong isa nga single cab nga Hilux. Although doon na ito ay... Sa PNP na? Sa PNP niya, natay katong kuan. Katong double cab nga Hilux po, pero sa pagkaroon, repair na po siya kay malagin na basta magkadaan na ito ang mga sakyanan, magkataas na po ang maintenance. So, on the process na po siya na nag-repair niya. We have, LG also plan to kuan, purchase a vehicle for the kuan, katong LG on the vehicle for the PNP in the coming years. So, mauna siya yung concern, no? Ang gitawag nato sa ato ang program sa ato ilabi na sa ato ang halangdong GPNP nga gitagang importansya ng sa shoot, move and communicate. So mao na siya sa move nato. How about katong sa shoot nato o tong sa mga bala? Yes, o kumusta pud atong communication sa ato ang mga radyo? Kuan ba siya kanang nagamit ba gina nato? Sa ato ang sa communication nato ma'am, do natay bag-o nga mga niabot gikan sa LGU nga donated pod nga kuan katong mga pang simplex tra nga kuan kay sa pagkakaron god ang ato ang repeater sa LGU is under repair, so naigihatag nila nato nga mga handheld radios, but we are using simplex nga kuan nga siya communication, but okay ra man gyapon magamit ra maghapon for the kuan para short range lang nga operation sa kuan sa atong kapulisan sa sa lungsod. So lutod pagkasulti inyo ang LGU dito, supportive yun. Full support ang atong LGU sa Trinidad with regards to the kuan unsay mga panginahanglan sa atong kapulisan sa atong lungsod. Dito sa inyo kini Mandawi, Ningdot ta ning. So sa may Ningdot ning Mandawi sir, ang problema ra yun nila ang police station. Mahal ang yuta. Ginuod ka observer dito. Kay mahal mang yuta. Mahal ang yuta sa sugod. Unya ang PNP sad maglisod sa tukod kay wa pa man payuta ang gidonate, yes sad, no? Yes sir. Pagitaon nun kayo sa man. Yes sir. Wa jud mahat kay yuta sa Mandawi. Pero ang ilahang police station, ang ilahang kanang command nila ba? Di pa na standard naman na siya. Murag dili pa na siguro. Dili pa sir kay gamay kayong area sir. Otiyo mo na. Gamay kayong area. Ari ta na sa reclamation god nga no mo gud kadako ang area na no reclamation diha tagaala na dag area dia ang kuan police dag indot kay sanaon sa ruta, no? So kumusta man ninyo ang support sa LGU? Sa LGU sir, labi na sa atong mayor sir, wala man kuan sir, wala man tay problema sir, labi na sa gasolina og sa kuan nato sir, sa mga supplies. Sa mobility sir, nagdonate sila one sa amo sir, nakadawat mig usa ka Isuzu D-Max sir nga gihimo namong back to back nya. Sa kuan po sir, sa radyo na to sir, gipaningkamutan sa atong kuan sir, atong siyudad sir nga 1:1 sir, 1 radio per personnel. So mao na ato man. So far sir sa amo kompleto man mitanan sir nga nay radyo jud sir. Pati ang barangay sir ila pud himuan kay murag na ay project si mayor nga nay direct communication ang barangay through the police station at police offices sir. Indot na. At least, direct ang contact. Kung may tabo, makarespondi na yun. Yes, sir. So, mao na, sir. Ang sa shoot, move, communicate, wala dito problema ang ato ang dito sa Mandawi City. But ano yung lang dito sa mga police station na ito? Tungod kay ang yuta, mahal kayo sa lisod pa itaan. Tungod sa kamahal sa yuta po nila. Pero, arita sa itong giingon ni ma'am, ng mga inyuhang mga sana inyo ang best practices ninyo, mga innovations kumusta man sa inyo ang mga activities po dito sa Boa, sa lungsod sa Trinidad. Ni adhere ta ka sa project sa ato ang provincial director si Police Colonel Lorenzo Alpichi Batuan, so nasay project lab karon katong libreng alagad ug balay. So ang ato ang lungsod with the
with the amount nga gisper sa ato ang provincial government o sa ato ang provincial director, ipunan sa ato ang LGU, nakatukod yung taong balay dito, cost about 140,000. So, di siya ingon nga makeshift lang ang balay. Balay yun siya, 28 by 20 feet ang katakpo niya. No? So na siya standard? Na siya standard, ma'am. So, na siya program of works. Nagin siya standard nga design sa ato ang balay nga. Ganyan, turnover na siya last October. Ilang ka balay yung natukod na dito sa inyong under sa muhang kuan? Sa Trinidad, isa pa lang ato ang natukod with the cooperation sa ato ang provincial government o sa Bohol PPO. Most probably, with the, siguro next year, kasi na po yung second round na po, kung doon na po yung budget nga mo abot. So, mo na yung nakaninda, sir, no? Kaya ang ilang provincial director mismo ang nag-umugnaan ang project nga na siya standard unsang unsay gidakon, unsang materials nga dapat sumuunang, hinay-hinay lang sila from one municipality to other municipality nga at least maapod yun sila tanan din. Next round na po. Yes. You know, so, dili sa karong mga municipalities si Trinidad, dayon next Trinidad lang yapon. Oh, so, lain-lain. Lain-lain yung municipality. So, maunay, gikuan ni Colonel Batuan, maunay usas sa iyahang mga project na gimugna. So, nindot sir kay, at least man lang, nga makaingon gito, matawag na itong balay. Balay-balay. Nakatod yung pobre yung kayo. Poorest of the poor. Ang nahimo na mo aning beneficiaryo is one of the victims sa shooting incident na naitabo na mo last May. Unluckily, napusilan niya. Duha gyud niya kapaa ang naigo mo niya. Puro pa gyud nga bali. So nakita na mo nga ang kuan ba, ang epekto sa panghitabo sa iyang pamilya. Niya nakita po nato nga luoy pod ang panimalay mo to nga with the among ato ang gi-screen og kinsa pwede hatagan. So dito gyud ni sa spouses Christopher and Yura to gihatag ang libre nga balay para matawag yun nila nga ilahan na yung balay. So how about ang yuta na, sir? Ilahan niya po sa mama. Ah, okay. At least, dili sila mapahawa. Mga po na ito ang gitanaw nga usa sa consideration nga ang atong matagan sa balay o ang tukuran sa balay is unquestionable ang kwan ba, yuta ba? Ang ilahan yun, okay. Basin, hinoon, mahimong nang kontrabida hinoon sa tigiya sa yuta kung dili na ito, masiguro ilabag yun. Mga sir, kumusta man? Sa may iyong itong mga best practices ni Musad? Ang sa Mandawi naman, sir, ang best practices dyan na isa sa binakuan, ginamintain dyan na mo, katong pulis sa barangay, sir. Nga every barangay, na yung mag-duty nga pulis, sir, daytime or nighttime, sir. So, siguro maunang isa sa nakita na ko, sir, nakakontribute sa kuan na to, baba nga crime rate, kay mag-grooving ang mga tanod, sir, nagid pulis, sir, nga magkuyog. Mm-hmm. Every night, yun na, mulag siya ang mo guide sa mga tanod o mga kuan atong mga force multipliers nga kay sayo man gud ang mga tanod nato sir madlok magud na pangita yun na pulis sir magpakuyog so gimintay nato na sir ang pulis sa barangay nato o padayon nga punta sa kuan sir sa katong urban patrolling sa atong regional director sir nga once in a while sir mag-grooving atong mga office personnel dili lang po sila mag-steady sa opisina sir nga diya lang po sila mag motor admin duty na admin to. Duty sir motor admin duty point to point patrolling sir unya sir isa sa kuan namo sir tong gikuan ni sa among city director si Colonel Maribel Itigan nga katong every Saturday Friday Saturday and Sunday nami ginatawag nga upland bulabog sir kay nabantayan man sa taas sa hired quarters nato sir nga every weekends or particularly sa Friday Saturday taas atong mga crime rate region wide. So isa sa kuan namo sir nga innovation namo dia sir is plan bulabog sir nga implement yun nato ang mga kuan mga local ordinances city ordinances para sa curfew sir. Nga bisan Mandawi City is a highly urbanized city but naman tayo mga curfew gyapon sa minor sir. So 11 PM dapat wala na gyud. Magsuroy kita na sa mga barangay sir selected barangay katong mga may areas of concerns nato. Bisa report sa mga barangays. So, every weekend yun na, sir. Friday, Saturday, Sunday. So, so far, sir, effective yun siya, sir. Kay wala yun, sir, na baba yun atong crime rate. So, once na, sir, no, nindot sa dang ilang intelligence monitoring. No. Kay kana lang mga basic information nga mahatag gikan sa barangay. Labi na, di ba, activated gyapon ang inyong BIN? Yes, ma'am. Ang ilang BIN, sir.
At the same time, staffy po na ang ilang intel officer nila, ilang chief, si Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcon. Hugihan sa na, sir. So, kana sir, no? Maski gamay ra na, yung ta, maritis ra na, pero kana sir, is on the process ka ng maritis, sir. I-counter na nila, nabay o ba na nga positive? Tinuod, sir. Tinuod. Yung kana sa police sa barangay, nindot kay na siya, kay at least tinuod na, na yung mga tanod, mahadlok ba? Labi na ka nang naabaroy yung armed person, no, naabaroy yung nag-amok, o naman nag-haggis, no niya nagdaag sundang so lahi ra jud og naay police kaya ang tong mga tanod barang maisog sad ba. Yes sir, ugani sir ang tanod sir basta naay police mura ra pud na sila police. Kay once gali nga imuha na sila maski sila naguna luyo ra ang police isog pa na sila sa police. Mo nay na ano nga ang mga tanod atong BPSO the Barangay Public Safety Officer nato is mo nay extended arms namo sir kung wala sila sir. Law is such a kaya ang kapulisan. Tinood, kaya di maging mato. Yes, sir. O pipila lang po may kabuok. No? Kaya kung ibutang natuta ng pulis sa usa ka barangay, magkunsa na lang ang ubang barangay. Tino. So, maog yun na itong mga BPSO. Sige, so, sa lipatahingpit manamilit, ato tagagigayon, no? Ang ato ang mga bisita sa paghatag sa ilahang mga mensahe. Una, lagatong nunahon si Major Fernandez, ayang mensahe sa taga lungsod sa Trinidad. Una, pasalamat mi sa ato ang Regional Director, Police Brigadier General Atty. Villadabirin sa paghatag higayon na kanamo nga nakaanhigod mi no bisan tuod na tay mga kakulian nga nagian nga medyo nalangan-langan pero naa gihapon ta diri sa ato ang Provincial Director sa Bohol Police Provincial Office Police Colonel Lorenzo Alpici Batuan pasalamat mi nga kami ang gitahasan nga moare diri sa maong programa og sa amo ang halangdong mayor sa lungsod sa Trinidad sa iyang suporta og mga gihatag sa ato ang kapulisan. Daghan kayong salamat ang ato ang mga katawhan sa lungsod sa Trinidad. Padayon kita nga magtinabangay para sa tumong og tuyo nga kahapsay ug kalinaw sa ato ang lungsod sa Trinidad. Daghan salamat og mayong hapon. Sige. So, sir, imong mensahe, sir Sumugat. Salamat po ko, sir, sa among regional director, si Brigadier General Antonio Abilada Abirin, sir, o sa atong kugihan po nga City Director, si Colonel Maribel Itigan, o si atong PIO, Ma'am Rayos, Ma'am, sir, mayong hapon. Salamat po. So, sa akong lang kwan sa kwan, sir, sa Station 3, sa Pasak Police Station. So, padayon lang nato ang atong mga crime prevention efforts o kung may man mahitabo ng krimen, active po tayo nga dapat ma-solve po nato. O salamat po ko sa mga barangay opisyalis nato sa barangay sir nga tako yun kayo ang ilang tabang sir sa pag-maintain sa peace and order sa atong area of responsibility sir. Sir, daghang kinilalintan ang ilang mga first lady. Ilagyong ikalintan sir, di padulgon baka nirong gabi eh. Shout out ninyo yung mga asawa sir. Mahadlo. Dere taon na sa kaan. Shout out ko sa kuwang misis sa nakaroon nag duty sa San Miguel Police Station, si Inyope Redence Fernandez. So Inyope mo nga? Yes, sir. Kung saan man ninyo ang kanang iyong lugar? Doon sinyo hara na? Gikan sa ako ang station, sir. 12 kilometers na. Pero asa mo ninyo ang lugar yun? San Miguel, sir. San Miguel, yun ka? Adjacent, yes, sir. Adjacent na sa Trinidad, sir. So ato ka sa San Miguel inyong balay? Yes, sir. Inyope. Doon ra. Ikaw, sir? Kwan po, kamusta po sa akong asawa nga si Corporal sila may sumugat. So, nag-duty sa Mobile Patrol Unit sa Cebu City. Mobile Patrol Unit? MPG. MPG. Dito sa May Balilad? Yes, sir. Sa May Balilad, sir. Si sumugat kayo lang. Ano yun naman sa kong barangay? Imo din ang asawa di ay? Yes, sir. Yung first lady. Ako na, sir. Ako din ang siguraduhon kay hindi ko ulit sila. Gusto na, tan-out ron? Yes, sir. Matik, daghan na kayo din, sir. Nga, mag-shoutout kayo, sir. Basahan niya. Ako basahon, sir. Ang taga-kuan, sir. Na ay, sir niya kumanghod. Ay, magpa-shoutout. Sige ko na siya. Sige. Naas Aurora sa Buanga del Sur. Si Maria Paz Lagari Rayos. Si Heaven Knows. Si Yoyo Chungson. Si Michelle Allen tubo sa Ihan. Ginoo ko at taga-Negro, sir. Taga-Nupo. Dayon, si Sabon Powder.
Ah, kuyawagan ani niya oi. Trinidad Police Station, BPPO. Ano nan aw gyud yang personnel sa. Oh, sa Siquijor, Siquijor Police Station, sa Siquijor Provincial Police Office, si Sandra Orsaez sa headquarters sa Nopo. Dayon si Wolfman. Na asa namo ning ilang mga station? Sa Pitogo Police Station, sa Garcia MPS, Anda MPS, Clarin, PNP BBPO, sa Police Panglao, daghanan taga. Atong bisita tong kon? Yes sir. Si Rencar Silva, si Paxiu, Paul D. Benjamin, Yang Tyros, Karakon Kudo, sa pamilya sila. Si Ronaldo Ladores, Larods Byong, Police Station 6 sa Cebu City Police Office, si Bonsimo, Jus Bistingo, Ray Tagaan, si Fasil Rons, Gabe Thompson, sa Negros Oriental Police, so sa Negros Oriental, napatay special election nga ipahigayon niya sa 3rd District, so laban lang ta, kapit lang gyud ta kay mahuman ra gyud ning tanan. So congratulations di ay sa aton niagi natong BSK 2023. Mapasalamaton ta sa ato ang mga kaabag nato, the Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, sa other law enforcement agencies nato, sa DepEd, sa labi na sa COMELEC nga maogyoy nangulo sa tanan. Ano? So mapasalamaton gyud ta sa other agencies na dili na nato mapanganlan tungod sa kadaghan. Salamat kayo. So sa ato ang regional director, nagpaabot po siya sa pasalamat nga successful siya, no? Ang ato ang election BSK 2023. So murag daghan-daghan naman siya og wala na tay oras, no? Dili na lang nato task on. Sa sunod na lang nato nga live streaming nato with Boy Maxoy. So dito nato ipaabot ang inyong ha, mga shout out. On behalf na lang sa among regional director nga si Police Brigadier General Anthony Abiliada Abirin, the Triple A, the Able, Active and Allied Police Personnel of Police Regional Office 7. Kami sa Police Regional Office 7, mapasalamaton kanyong tanan og maing hapon ka natong tanan. Okay. Wate kong oras pa padayon sa atong tulumanon. Alang nito nawahi sa pagtanaw. Doon natin replay ugma. Alas 9 hangtod sa alas 10 sa gabi. Muna replay sa ato ang programa, ang PRO 7 Action File. Salangan na lang sa kuang partner na si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagari Rayos. Kini na lang inyong ubus nga alaga, Dennis Rigner Tabar. Ako maingon, mayong hapon, kanatong tanaw.